May buntag mga bata. Ana-ana kita sa ato ikaduha kaadlaw sa klase. Kagahapon, atong gikapunan ang pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Nakaila ka na ba sa imong kaugalingon? Maayo! Karong adlaw, aduna na sad kitay, bag-ong buluhaton. Andam na ba ka? Maayo! Apan bago nato kinisugdan, tara, magsayaw na sad kita. Bata, sasayaw tayo, okay? Ready na ba kayo? Isa, dalawa, tatlo. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Payapa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Payapa tulad ng dagat, diwa ko. Payapa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Payapa tulad ng dagat, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Tara, sayawin natin to! Nalingaw ba kamo mga bata? Maayo! Karong adlaw, aduna na sad kitay panibag-ong pagabuhaton. Unsa man ang atong buhaton karong adlaw? Karong adlaw, magbuhat kita og name tag. Ayan, kabalo ba mo unsa ang name tag? Ang name tag mao ang usa ka bahin diin imong isulat ang imong pangalan. Aron ang mga tao na bisag wala kaila sa imuha makabalo sa imong pangalan tungod kay mabasa nila sa imong name tag. Andam na ba ka mo buhat sa imong name tag? Maayo! Apan bago ka na, unsa man ang atong mga butang na pagagamiton? Cardboard, pentel pen, gunting, o crayons. Kaning mga butanga, mao kini ang atong pagagamit. Name tag. Unya, andam na ba kamo? Maayo, ato nang pagasugdan ng paghimo sa atong name tag. Iandam ang inyong mga butang. Andam na ba ang inyong mga gamit? Maayo, tara, magsugod na kita sa paghimo sa atong name tag. Unang pagabuhaton, imong guntingon, ang imong cardboard, haom sa kadakon, ngadto sa imuhang naa sa module. Sugdon mo kini, aron imuha kining makuha. Pag humani mo og gunting, imong isulat ang imong pangalan gamit ang pentel pen. Pagkahuman nimo isulat sa imong pangalan, mamahimo kini nimong dekorasyonan ug bisan unsa aron mas mahimong, mas manindot ang imong name tag. Sama niini. O di ba? Nindot na kaayo ang ato ang name tag. Pagkahuman, pwede kini nimong ipilit dinha sa imuhang module. Ug imo kining sundugon ang imong pangalan. Mga bata, nalingaw ba kamo sa atong pagagibuhat karong adlaw? Maayo kaayo. Diha sa inyong ikaduhang activity sa inyong module sa sulayanta, atong kuluran o ato ang butangan og color ang mga picture nga naa dira. Kung makita nimo, adunay picture, larawan sa babae ug sa lalaki. Ang babae, imong pagakuluran og dilag o yellow. Ang mga lalaki, imo usab kuluran og asul or blue. Karon, nalipayon ba kamo sa atong gibuhat? Maayo kaayo. Karong adlaw,
Dira na human ang ato ang pagabuhaton. Ang inyong mga output isend ra gihapon ni Mama dito sa ako ang Facebook account aron akong makita ang inyong mga maayo ug mga gwapo nga mga name tag. Karong adlaw, moingon na pod si Teacher Joven. Bye-bye! Magkita ta sa ikatulong ka adlaw. Mayong buntag!